May kapagaliwat si mong inahanda. May mong lumpungon. Isod sa ako, paasuhan. Bitayon. Bitayon. Lumpungon minimos nanay? Okay, inas nanay. Musumbong na sa ka. Magpahaba na sa ka dito. Ang bikini ana man ka nga bitayon Mama. minimong nanay. Di mo Bitayon. sumbong ko niya. Kamay yung sikla. O sige, sumbag ako kay sumbong ginagiti kang nanay kabot sa bahay lagi. Sige, sige. Sulbad na. Pero ang Buddha, saon man to, mubo man kay stanan, kumuduko ko, makita akong panty. Wa may kasulab. Kaya tika sastre may musumpay ana. Awa, gikan sa babaw puti. Adong sa ubos puwa. Unindot kay kombinasyon imong Buddha. Kita rin ngay kaslon nga ang kombinasyon sa Buddha puti ug puwa. O di ba kanindot ana? Bugol-bugol niya. Oh, kita ka ni. Layas ng espiritu niya. Babit akong isog ka, klaro man sa mong naong. Karo nga. Pero migo ta. Migo na sad. Migo lagi ta. Unay migo, mga lugit kinamog mata. Kung di ka mutugan, kung di man ka mutugan. Bi ka mo dire, bi ako'y lugit si mata, bi migo pa ta. Nay! Nay! Naon sa ka, eh? Si Simon ko nun nagikidnap. Wan ako numutunga sa ilaha sukad ganin ng buntag. Uy! Ay, binapayong tawana. Gikidnap lagi nay. Gikidnap? Oo. Kinsa man to nagkidnap, ana, uy? Saan man to nila nga, di man to nila mapahimuslan. Pobre, beto. Moipong nila nay. Kisay gikidnap, nay? Ay, si Simon lagi ko no, gikidnap. Nganong hitabo man sad nga, pobre tong tawana? Basta maoy tabi-tabi nga akong nadungog. Nga gikidnap lagi ko no. Hala! Taon sang Simon no, nga nilam itong ikidnap, nga kabuutan na itong Simon. Ang bauta na lagi, kinsay nagkidnap. Yang sa nila makuha ni Simon. Mapobre man to siya. Doon na si tingali nagtuon nay nga dagag kwarta si Simon. Kay usahay man good. Mupalit si Simon og dagang kay syupa og ice cream palitan gyud niya ni Flor nay. Bitaw, mautingali na, nay. Pastila, no? May laing tawag wala nila pa si Pad Simon. Ang ako lang, huwag ilang gipatay. Simbak ko, nay, uy. Ay pagsulti ana nay. Uy. Napayawan ra ba ko nay? Di na niya ko kakaog ice cream og syupaw. Di man good. Maglain naman na itong nauna. Dili unta na mahitabo nay. Uy. Sayo kay mabiyuda si Flor. Hilang diha, byudas imong kabuang. Tawa lang, ay. Oh, sige din nila mo ha. Kaya akong susihon. Uy, Flor, liwas ato kong giluto. Kaya napas akong... Sige, nay. Sige, Andoy. Walang diya uy. Luto, dali. Ikaw lang ana uy, ikaw mamluto. Dali. Asa ka mo day? Ay, huwag ko susihon dito. Kinakapalita man ko nga si... Simon ko no, gikidnap. Nawa. Kasi kidnap. Ay, si Simon, gikidnap ko no. Wala makauli. Kahilas ko ng kidnapon. May posibilidad si Carmen may kidnapon. Kay si Simon. Kinsa nga si Carmen? Ang ato kong iring, anang anak. Anong kidnapon ko tao na si Simon? Kada kong lakan si kidnapper, no? Pagkawa ko, ayaw mga kidnapira nga si Simon may kidnap. Katawan lang rin mo, Simon, no? Dito ngay baby ayon. Bisag pobre pa to, kapuslan pa to. Kinsa lagi nagkidnap niya? Maoman gani in town na susiho sa lako at tuon kung kinsay nagkidnap. Sus, tao ni mo munday, oy. Katagad man ni mo, anak. Ipaulitos na to. Araw maglumag. At tunog ka sila yung tao, no? Manghilabot. Bahala sila. Kuanan, suwanan sila, kidnapon na sila. Basta nila kita. Ikaw ba, galamlam lang yun ang ba ni mo, gayambi lang ang wait ni mo. Nanghingawa lang ta, manghingawa ta kay, atong wala silingan din eh. Bisimba ko no, may tabo sa atong pamilya. Be ikaw ko nung makidnap be. Kana noon. Kung ako kidnapon, ako kay problema. Kay wala niya kay bana nga gwapo. Wala niya kay kaparaygan. Sura biyaan ni, kaparaygan. Bot ni mo. Uy, asam kay. Munday.
Hama si... Uy, Munday! Ano oy? Asa man ka? Baag din niyang pawan wi. Hama si Android eh. Tas ba yun nagibuhat? Usa masulti na ko sa imong tuyo. Kung ano si Android, kaya namin yung rutahong ron. Kami gupong balay. Gupo na sa balay. Kinsa man ang bay? Basta lang. Kami na lang. Ano ang nila sige na pangguba. Wa man to siya mangluod no eh. Kay wa man to siya bintaha eh. Parehas man mi. Sahay gani magkapuli-puli mig brief. Wa man ko ana mo. Simple kayo mangluod. Bitaw. Pero ang tabi-tabi, gaingon nga, gikidnap ko no. Kidnap. Kidnap ko taon wa oy. Wa gyud ko makadungog nga buhay mga daotang elemento nga makasudin eh. Kung saan man to siya buli, doon na to siya kontra. Wa oy. Oy, o kadungog doon na to'y kontra. Tapi no, usahay magkalantugi mi. Pero di mabot sa punto. Ay, nang si Simon Manggod. Unaon sa gani? Pag mauli ay sukad tong paglakaw niya. Ambot haay nakatong tawhan na ay. Gikidnapan ko no. Wa may nakakita nang kalit raman tong kawa. Sukad gani ang buntag. Dito mo to siya sa amo ko ni. Kanya namalito sila ni Andoy og ni Flor. Pagkahuman, ni nga bus Flor ni uli na siya. Mao lagi ko no. Dito bitaw ko kay mao mo si ipong niya nga mambisita siya. Niya wa pa man yan eh. Kunya, Bon, imo nang gisultis kapitan? Oo man na. Hala, wa ba ka tuungo abo ni? Anong dihay? Apil biya ka ng tabi nga hinungdan. Balita ba yung dagan kay ungo diri? Day, Sige ungo to. Ay, di na Sige, tinuod ang ungo dayo. sa diha. Ang mayo ani, magpatabang tas nga tao. Maog yun. Hala, dito ka kaon si Simon og ginasal. Kasal ba yan na mo ni Matoy ugma? Na, Daggan mo yung inasal, yandam. Nahilom na ana oy. mao Ang gyud. may ini mo ato na ta oy. Nya kada tawo nga atong sugatan, atong ingnon mapatabang ta pagpagita ni Simon. Anak gyud. Mas Uy, pwede na patabang ka. Salamat, salamat. Nila, excited ko. Yari na may usabon eh. Salamat na nga. Bye, Bon. Sige, sige, sige. Mano, Oh, may kinianak ka. Basta nakibaw na ka sa balita. naon sa man day? Kaila ba kang Simon? Katong si Pultorero ba nga kauban ni Buni? Okay lang kay ko itong bata, oy. Kaya naman day. Nawa, mano. Sukat pagay ng buntag. Nawa? Nga naman ka? Muunay nakapaukay sa mga tao ron mano. Sino'y dumit sad. Ambot hain sad kato siya. Mura mo sa Diyos nabalaka? Sukat pa ganihang buntag, huwag mo nga. Oo. Ay, basig to arato sa lungsod ay, mutung arato siya. Nabalaka gid kay ko mano. Aw, kung hangtod og mas buntag, dito mutung ha. Ato nang atuon si Barangay Kapitana Pretian. Ato ipaibawas barangay. May pamano. Ato lang aton si Kapitana Pritian. Ay lagi kahadlok na mo. Kung magbinutan ka, di ikaw ang sao na mo. Nagbinutan bitaw ko diri part. Taon ako pagkiatan nga gigapos mo ko ninyo. Ay lang ko dugayan nyo pagabilanggo kay nangita na akong partner dito. Di lagi. Basta mutugaan lang ka sa mong pangutan na. Unsa na inyong pangutana? Mao ni akong pangutan ni mo ha. Tubaga ha. Sige. Diin mo dagang kwarta. Tubag yan. oy. Tubaga yun, tubaga. Amo man ng tinigom. Naghanag tinigo ma, sinako mo dyan. Naginat man kami part.
Maong nakatigom migdaghan. Murang nambakak ni part. Dukla ni kausa. Kada pamakak dukol ni. Kay wani mo tugas tinuod. Kada pamakak dukol. Oh, dukla gini. Kawa. Ay lagi pamakak. Tanawa, mao na resulta pagkabakakon. Ha? Pamakak para pamakak pa kay. Katilaw na kagdukol. Lagi. Lagi ko mamakak. Di ka mamakak. Di na lagi. Oh, ikaduhang pangutana. Pila kutob. Request, uy. Ayaw, sige. Paghuwat. Namakak day ko, manukol magkadayon doon. Paminaw. Kasabot ka. Lagi. Ikaduhang pangutana. Oh. Pila na may natigom ninyo sa bangko? Ay, dili kausap pa. Tubag. Dukol, di sumbag. Dukol. Nga raw. Tugan. Kausap pa, katong si mamay kasuko ato nga ipadeposit sa bangko. Kausap pa. Murag sakto po, boss. Usap. Wala lagi ko. Murag sakto sa. Tugan ka ni tinuod. Tinuod lagi pero naigo na kustukol. Ay, bugal mo. Bagol-bol. Basta mamakak, dukol. Mao na timandi, ha? O, ikatulong pangutana. Tulo na sa... Number 3. Kanang sayon lang ha. Nanamili pa. Tugan jud ha. Tugan lagi. Hay man uban ninyong mga sinsiyo. Tubag. Bukuat sa... Siga kasi matao. Kuyo kay matagap. Tubaw kag budlat na. Napag ibudlat di sigag mata. Sa may gusto mo, ana. Ginoo. O sige, tubag ko. Kanang naasa tiyan sa Duklapan. tiyan sa akong amigo nga si Buni. Makak niya kuan pa. Makak. Namakak ni. Dukol pa. Duklapan. Makak. Nawa. Ay lagi pa makak. Para way dukil ba? Para way dukil. Sabot ka. Oh. Anak. Kaya ang tao gayong buutan, mutugan ginas tinuod. Bad man ka. Liar man ka. Nang nantugan juga tinuod. Para way dukol. Lagi, tugan ko sa tinuod lagi. Tana ko ay. Bagkuan ko ana. Lagi tubag lagi ko dayon. Pila man kasako na. Tulo! Paghinay. Pagay ko mahumman. Hinaya lang. Maabtan niya ko sa tukol. Pila kasako inyong na pailis sa bangko. Tulo lagi. Ayaw. Sulunod. Sus. Hinaya ba? Tulo. Kita na ka, wa nang buto. Ha? Kinitugan na kas tinuod. Oh, Tugan na. yes. Nahinay nagtugan ba? No? Puta na pa mo. Ginahon ni mo. Murag sakto po nito bang part. Perfect meron awa niya. Sikon king. Sunod pangutan na ha. Sunod ko Umaga ha. Oh. Pila may abuton sa usa ka. Wala ni tanan! Ay lagi. Lagi! Maabtan niya kong dukol! Sikma kagampor. 100,000 lagi! 1,000. Kapin! Di mo sobra, di mo minus! Kana tugang gis tinuod. Murag sakto sa part. Kaduha na. Doon na. Ay nagpabuta pa kimo. Basta mo, basta mo. Narong nagtubag. Lagi! Why buto? Lagi! Tubag din ha. Oh! Kada pangutan na ha. Oh! Lagi! Kinsa man tong babae mong kakuyog. Sa may nga na to. Tubag! Tubag ba? Mga dugay-dugay ang tubag. Wa kay ilas babae kakuyog nimo. Si asa ato dapit sa Dili nalimot ko. abot to Bart. Di man ka mo tubag. Mutubag lagi ko. Mutubag na ko. Si what's up? Si Amparo Bernejo. Mawari mo tugan man day ka. Pagaygahi pagyud ka. Mamugos ka mo! Sorry kayo. Buwan ka. Bali di ay. Balimbang nga ka. Kung matay mangisog mo. Pangutana pa, Bart. Tigas man kayo Bart. Pangutana. Hoy, paminaw. Oh, Paminaw. okay. Kinsa may nag-gwardiya to inyong kwarta? Si Dili, si Noisidro. Kanang uyuan ni Amparo. Ayan Bart. Murag di tinuod, Bart. Pabuta. Pabuton. Nasad. Sige.
Para mo tagdam na. Giba. Lipay. Pabutan! Pabuto! Bugal-bugal di pa. Tawa. Bugal-bugal. Kalimot mo, way bala. Way bala. Wala ko na yung bala, Mark. Wala ko na yung bala, Mark. Hindi ay bala eh. Punca rin na. Naaday bala. Maluhan pa mo. Matuka na lagi ko sa tinuod. Maluhan pa mo. Mau na diha.